Cebu Eastern College Dragons daog batok sa University of Southern Philippines Baby Panthers sa basketball tournament kagahapon sa CISAFI apan usas mga players sa CEC gisuspenso. Sila Kapuyan sa report. Gipildi sa Cebu Eastern College Dragons kung CEC ang University of Southern Philippines Baby Panthers sa high school category sa CISAFI basketball tournament 59-43. Kini mo'y naghatag og signal sa tanang koponan nga ang CEC seryoso sa ilang kampanya karong tuiga humanwa sila nakasud sa semifinal sa miaging tuig. Klaro man tuod nga modaog ang Dragons tungod sa kamaayo sa ilang gipakita sukad sa pagsugod sa duwa apan pipila usab ka mga players ang gitawagan og unsportsmanlike fouls tungod sa pagsigi og reklamo sa mga tawag sa mga referees. Ang pagsigi og reklamo ni resulta usab sa pagka-eject ni Carl John Sentiu sa Dragons tungod sa iyang pagsumbag sa usa ka USPF player sa 4 minutes ug 12 seconds sa first quarter. Siya usab ang unang magduduwa nga mahiagom sa bagong balaod sa CISAFI diin ang player nga ma-eject gawas nga suspensohon kinahanglan usab nga morender og 4 ka oras nga community service. Sa college division nidaog ang University of the Visayas Green Lancers batok sa University of San Jose Recoletos Jaguars 89-82. Ang mga replay sa mga duwa makita sa cisafi.sunstar.com.ph. Leia Kapuyan, Sunstar, Pilipinas.